Interesado ba mo mopalit og computer pero wala mo kabalo kung unsa computer ang inyong paliton? Paminaw lang sa Bisaya Tech Tips aron maka-idea mo kung unsa computer ang inyong gustong paliton. Hello mga komputerista, welcome to Bisaya Tech Tips. Ako si Kuya Bing ang muhatag sa inyong idea or mga tips sa mga katong komputeristang gusto mag-assemble og computer or gusto lang mapalit nga wala sila kabalo sa ilang paliton nga specs or ilang budget kibali. So storyahan na to karon is about sa mga komputeristang mapalit og computer nga diretso na siya gamit, depende sa ilang budget or gusto sila mag-assemble silang kaugalingon. So, ang una na ko i-recommend is kung mupalit mo computer, ang pinakaunang tanawon gid ninyo is ang CPU. So, pilian ninyo is either kung mupalit mo og AMD, tanawon ninyo kung ang CPU niya is Ryzen ba. Or kung Intel, tanawon ninyo kung Core i ba ang iyang specs. Kaya na may mga computer nga katong mga karaan na mga low siya. Ang tawag na itong mga potato PC. Barato to siya. Nga, as in barato yun. Pero ang problema, kadugayan nimong gamit, mangalot na kasi mo ulo kay hinay na buto siya kahit karaan naman lagi. So ang una niyong tanawon is either Ryzen ba siya or Core i. So diri ta sa mga gustong mupalit nga diretso na siya gamit ba kaning tawag na tog pre-built. So sa pre-built natay pros and cons. So ang pros aning pre-built is barato gid siya. Kanang kumbaga makasya gid ang imong budget ba. Unya ikaduhan niya nga pros is plug and play na. So pagpalit ninyo, saksak na lang ninyo. Saksakanan kumot sa balay, diretso na gamit. Diretso na siya. Ang cons po aning pre-built is dili siya maximum performance kibali sa PC. Like example, kay pre-built man siya, so nay tendency nga ang gibutang sa imong CPU is mahalon siya nga motherboard pero ang iyang CPU is kanang minimum po kibali kanya tagaan kanila og low RAM or low RAM speed sa tagangan lang 4 gig nga RAM kay ang ano sa pre-built is ang presyo nga budget ilang mo pong budget sa ilang mga specs. So ang expect nimo sa pre-built is kasagaran mahal ang motherboard ilang ibutang unya barato ang CPU unya gamay sila og RAM gamay pud ang RAM speed. Sa storage mostly SSD naman ron, so baga ka ng SSD is solid state drive para mo na siya bag-oron nga pas-pas. Pero kung sa pre-built mag-expect din nga tagaan na kanila gamay nga storage. Yeah, since pre-built man siya, expected po nga mo mouse o keyboard generic ina kanang pinakabarato. Naranas mga 300 kapin something. Onya kasagaran ana ang PSU niya is generic pod. Ang casing niya automatic generic pod. Pero ang uban mohatag naman pud og mga maayohon nga casing. Ya syempre expected pinakagamay na siya nga monitor basta package. So diri ata sa kumbaga DIY or do it your own kanang mag-assemble ba. Sa
katong mga gusto magka-symbol o katong gusto mo try o magka-symbol nga magka-symbol sukad medyo madlok po mga symbol kay kasi maguba kibali ayaw lang mo gahadlok kay ang computer karon dili na pareha kakuti sa ulo medyo dali na lang kayo siya ron na lang kay mga pangtimanan na mga words na gitawag nila basta kayo mo na words ako rin nang explain sa sunod ng video so karon sa DIY ang pros niya is flexible ang iyang specs so what I mean flexible is since imuha mong budget ikaw makabuot sa specs nga gipili nimo mabahin nimo ma-budget ma-budget nimo tama ng imuhang specs kay ikaw may magpili sa imong pinahanglan so ang pros sa flexible specs is ang importante sa computer is ang CPU kaya magiging dala sa computer so instead sa like giingon ako sa pre-built na tagaan kanila mahal nga motherboard niya barato ang CPU pwede na mo na balihon sa DIY since ikaw may magbuot kaya mo man ang budget ikaw may mga-symbol so mopalit kag baraton nga motherboard para makapalit ka og kusog-kusog nga CPU ano siya anya reasonable ang iyang RAM ikaw makabuot sa iyang RAM pwede ka mapili og taas nga speed nga RAM ako nga RAM sa storage ikaw pwede magbuot kung sa kanang nga storage mo ginahanglan anya sa mouse o keyboard pwede ka magpalit sa iyong gusto nga style pwede ka magpalit og mechanical anya imong mouse maayo na pud nga mouse anya i-secure nimo ang imong power supply or ang PSU ipalit jud ka og kanang may rated nga 80 plus kumbaga kanang 80 plus mo na kumbaga solid nga PSU dili na siya baratohon medyo mahal na siya pero solid na siya kanya makapili kasi mong case nga gusto makapalit ko na kung ito ang concept mo na ng DIY kaya ikaw man lagi magpili so mag-expect ka labi nagdindot-dindot ang mong gusto nga build mag-expect ka nga dako-dako po ka magasto automatic na siya pero kung mahimo kung gusto to imong budget nata diha gamay kung taas man gamay pero gamay ra dili nang dako na po kayo kay importante sa tanan ang imong mga budget ang ikaduhan niya nga cons is syempre may ikaw may magbuot so may parts nimo siya palito kinahanglan mo siya sa bulon which is kung bago pa lang ka kapoy na sin kapoy good ako kapoy nga dito manghinloan niya kung computer ka sige kung hinloan ni halos kada bulan kapoy din na siya pero kanang first time especially kanang mga first time gusto mo sa simple hindi is feeling ng kabuuan mo na sakit ko kapag tuklok dan mas on cigarette hindi mabaapag na lang yung isa pilit pero akong presyo ba so mara na siya medyo kanisa lang itong topic so siguro sa sunod nga video maghatag siguro og guide sa katong mga gusto mo try o kana mag-assemble sila baka sila ra so tagalan ko sila guide kay basig madlok sila nga ilang gipalit maguba sayang kwarta so tagalan ko sila og tips ayaw mo kabalaka kay kanang pag-assemble sa computer karon mura na lang siya puzzle ba connect lang nimo simple lang so mura to sa sunod nga video na pod salamat sa pagpamili